Sige tay, ibutang na ako dire. Basta ha, wag yung labot ug mawala na. Wait sa ta. Sige, sige, Pites. Why problema? Yes, impas na gid akong utang. Asa maring balay itong singlon dam? Kanang diha oh, kanang gamay nga balay. Pila na yung utang dako na? 38,000 na. Dala na stubo, nanganak na, nangapo na og uban pa. Dako-dako din ang kwartaha di ay. Dako mo lang, mao gyud atong singlon. Ay salamat makasi siguro kun nimo nya. Tara na, hinay-hinay ta. Tara. Sama ni oy. Di man di andar. Nahupisan, mano may sulod ni oy. Ayo para ba to? Unsaon ka ko ni ha? Ay, di balay basin pwede ko makabilin di. Nya na lang kumukaon ay busog pa man ko. Ayo, nay tao. Oy, unsa man? Ay, te, may buntag. Ay, kuan ba? Naubsan ang good ko? Nya unsay katabang nako? Kanang, pwede ibilin ako motor dire te? Kanang, layo mong kagantuan good ba? Di ra ba ko musugot og mga inaana nga sitwasyon dong? Ano man te? Basin mawala na imong motor ba niya? Syempre kay diri gud nimo ibilin. Kung mawala na ako agyo nang bago. Kung rin ni mawala te, ay, wala makahilad tanon dire. Di ta kaingo go hilabdanon dong kay di mo gud na tumatag na ang panahon. Sus, dito man ka na dili lagi na. Dong, pero kung mawala na ako'y labot ha. Kanang, asa na dapat ay butang te? Pwede raman siguro diha oh. Sige te, ibutang na ako dire. Basta ha, wag yung labot ug mawala na. Lagi te, ay kay problema. Ako bahala ni. Okay na te, balikan ko na yung hapon te ha. Sige dong. Ayo. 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 Wala mong kuritaw? Naman lagi mga chinilas o nya mga motor. Basin na na sulod oy, kusgo na tog ayo. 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 Unsay problema? Ikaw among problema. Dam na ra man tang gipangita nimo. Wag lain, maura gid na. Diba nag-istorya naman ta nga. Wala pagyud ko karon. Sige naman kag wala. Nya makita na ko sa mga post nimo sa social media nga hasta nimong sosyala. Nya kaon diri, kaon didto. Unya, imong utang sa kuha wala kay plano? Bayad man ko. Di lang yung kakapaabot ba? Unya, palaw na pud mi anay ron. Layo ra ba kay among gigikanan unya? Muuli mi nga wala ra. Una-una ha. Pulo na ka Judith ang nilabay nya sige ra kag wala. Wala na rin nakabulan dam to na kung isa kabulan pa na. Unsay isa, nanganak nangapo na gani no. Ma'am, para mahilom na ka ba? Kung musugot ka sa akong offer. Unsa naman pud nga offer? Ang akong utang sa imo di ba 38,000? Oh my gani kabalo ka. Ayo paabuta nga mag 39,000. Ano yung motor diha? Mahal-mahal biya na. Unsang motora dam? CRF. Mahal na dam. Pila to yung utang dam 38,000? Unya CRF. Sugot dam. Makaginansya pa kana dam. Asa man rong motor be patanawa ta? Kadali lang dam ha. Pabutong sa nakakumbana. Uy, sakto. Pangali sagud pa. Ano ba eh? Wan ba? Ang utang na to. Ingon biya kano nga kung di na to mabayaran, pwede na to na isa pang motor. Ha? Ay, kadali lang ha. Yung saba ba nga dili na to ang motor. Dili na nato na nagibihan, diba? Yung saba. Sok na to na ba? Mo na ibayad og utang? Na to ibayad ang utang. Ay, nagsaba. Saba ba? Mabuking ka. Saba ka. Pwede. Ay, sige. Kani ba ang motor dam? Kani dam, mao ni. Kabalo mo drive mong kuan, kauban? Ay, oh, kabalo. Naman yung unit dam. Wow! Okay pa kay dam. O dam mo? Sipa kasi ba oh? Kung ihatag na mo ni. Impas ang utang, quick na ta. Sige, Pites, why problema? Yes, impas na gid akong utang. Andara do ka ba sidik nimo andar? Ang problema ni dam kay wa ba ni gasolina kay dugay na kaya mo wala gamit ba? Sige lang, okay ra. Kami ray patubil ani kay murag na may gasolinahan sa ubos. Unya dam, ito na ta? Unya, sige. Pwede na ba namo ni madala? Sige. Dong, drive dong kaya akong buhian. Dam, tulak dam. Wow, na akong motor? Yo, dam. Wow na akong motor? Wala ka na misir ba kay bago ra binila ko na pag uli na mo nawala naman kong motor gingnan bitaw ti kasir nga kanang ayaw ibilin diri. Sige mawala dam oy. Mao gid nay tinuod sir, nawala gid imong motor dire. Ningon gani akong asawa kay lakon na kay ni ganina pa na siya nga ang motor nga gibilin diri sa tao nawala. Saan mo ni namo oy? Gingnan bitaw ti ka ganiya sir nga ayaw ibilin kay di ko magpasalig diri sir kay wa ko kabalog unsay kuan diri katikaran.
Ang saan man to dito. Sir, pagtarong ba? Ipagawas ako motor ba? Ako pa'y kung ano nimo nga, magay ko diri pagbili nimo, pagtarong ha. Excuse, sir. Excuse. Sir, asa din susi ni motor, sir? Lah, ako man yung motor. Sa imuhang motor nga, gibaligyan ni sa mua. Patay.